up mga kamegs? Welcome back to my YouTube channel. 4 days video mga kamegs, mag-vlog na sad me. Yeah, mag-vlog ni sad me. Karon akong buhaton behind the scene ra na siya. Og mag-set up namin sa mong camera mga kamegs. Mag-sit ko kuan guys. Paita mo na ning wala tripod guys on. Sige. Nag-effort sila guys para maka-vlog lang guys. Yan guys. Ang isa guys, wala yung katindo maragi. Oh, maragi gibito ko. Ay, lamok oh. Ay! Hindi ko napatay. Ready na ba mo? Ikaw, ready na ba ka? So, karon guys, nauman namin sa mong isa ka video. Og moadto na pud mi sa ubos. Pupunta kami doon. Doon sa ano, sa May baka. may baka. Mga ngahoy. Mga ngahoy taga. Wow. Kaya man na mapustulan tang paano to ani. My God. Mukhang diba ka nang... Na may tao, may nakakahiya. Wow. Hi, for my account, join just help me guys. Hey, we got to go today. Sana all. Oh, sige. Just add me my Lenski kalonod. Magkuan tayo kanan diha sa patag. Wow. Sa patag dai. Dayon kunuhay dai magkuan ko dai mag. Asa tong sako? So ako may artistaan eh. Wow. Video. Ako may artistaan eh. Kuan ka na manguha ko na kog bagol dai. Ay ka nang bunot ba yun? Maring gawon sa deka. Sa bat sa kita na ko ano. Sige, bye. Churi di ko. Guys, take two guys. So, balik ka. Dapat with feelings sa. Dancer doon ni Wawawi. Ay, Wawawi. Wawawi. Pera? Okay, yum. Ay, ako ba? Pera? Gusto yum. Pera na ako. Wala nang ano. Astig dapat gabi yan. Uy, dapat astig. Sida, 1, 2, 3, go. Ibalik-balikan. Tutoy na ba? Tutoy? Dato ka na. So guys, nahuman ra gyud Wow. video karon nga adlaw og Success. nangahoy mig hapit. Guys, Wow. tara. Nangahoy mig hapit guys. Kaya manguli na mi kay medyo hapon na gyud. Kaya pa Jin. So guys, sana nag-enjoy kayo.